Hi guys, mga buntag ni Jung tanan na napo ko dari sa mga kusina kay nagdigamo sa mo ang pamahaw agahang dinangag nga kanon naluto na hana nang ipangibot. Anja suda na lamay ang giluto. Nagadubo ko kuan guys, karning baboy. Si mama nagkuan danhi, nag-request amo na laman na siyang payon-yon na nugon sa ijahang kanon para laman makakaon siya og kuan ba. Daghan mo nang siya ra diyan mong pangutan nugon sa ijang sudanon. Diyan naman siya nga mag-adobo mo nang nagluto ko kan guys adobo. Jawa siya dari kay to agalaag. Sa jukajo ning laag ato kuno to siya hang kuan pag umangken pasagdan na pud namo guys karong malingaw. Pamampod na luto ring ahang giluto. Nandiyan naka lipstick dai ko naka eyebrow kay gikan mi nagsimba. Simbang gabi ay misa di galyo di naman matawag og simbang gabi kay kadlaw naman. Nandiyan si Junjun sa Junang laba kay si mama musugot naman si mama nga si Junjun ra moy manglaba di na laman magpa labada. Musugot naman si mama nga di na magpalabada mo na si Junjun na lamay moy manglaba kay sayang man pud nagibayad ni Diya sa kuan labada. Si Junjun moy manglaba kay di man pud Junjun musugot og ako'y manglaba mo na si Jay manglaba pero labaw na namo ako ra moy maginahinay dari Junjun ang laba. Hindi naman ako nang ipatudyo naihay na ni Jaguban na mga mga labing ni mama diyang mga blouse ubay-ubay pud na kay isa ka buwan na pud na ka panglaba kay mapud si buwan-uwan. Kamusta magata ang labandero? Okay ra, good morning guys. Sa Junang laba pag uli na magikan nagsimba pag ilis ni Jan ditso diha sa kuan labuno na sa ring tanawon og nahumok na bari kay ketas na. Wa mo ko na mainit, kaya mamainit ko din na po ko ganahan mahaw. Naanabagad ko nga mukhaon bagkuhan pamahaw. Kasi ni pamukumukon kay si mama rumakadut. Diyan tantawid maluto na na. Lamay na lamay kuwang kuwade kog dahon sa kuan guys, karnaba. Kung sa bowl karnaba man nagdani guyaba na. Nagkuha ko kay ni siya nga mo inom. Ara man siya nga waton og kanang siya mo sitar. Dani man siya ganiha nga mainom ko na siya down sa guyaba na. Mo nang ang gikuhaan. Butang ra pud ni siya sa kuan refrigerator magkuha ra man na siya og tagunom kadahon ni ijang bubuwag ini ni tubig siya nga imnon. Madyo na laman na herbal gi inom sahay rapud. Pero lami majin tatong tambaw. Mo lagi nang ikagawan lagi dah balik-balik laman nga ang kagawanan. Pero mamon di tinuod guys, mam nga di yang kagawan nga sa ijang ipamati ba to nakaibaw mis laboratory nga mo nay kuan si jang lawas. Jawa si jay tambong gipang-inom. Mo ko di na kagawan kaya to nagka-istorya mi ni tatay. Kinanglan jud kuno ang tambaw og reseta sa doktor gusto man gani kuno mutaas ang kinabuhi imnon jud kuno mo lagi ning sa tay nga kuno nga maman si mama iha kuno ipasabot nga kinanglan jud kuno imnon na kanang tambaw bisag saon jud na og kuan guys pasabot na ganina si jang pagumangken nga nurse sa ila ijang mga anak uban ipasabot na siya guys. Diyan saon man nga di man jud siya mo inom kay maglain man na kanang ijahang kuto-kuto mo inom si Jan di naman pud mi kabalik dito sa ijahang doktor kay wa man mi mosunod sa gimando dito sa kananay doktor wa man ni siya pangimnag mga tambaw mo nang di mi makabalik ug mobalik mi dito da man tuningan nga palidan lagi kuno ang tambaw sa sugar kay di si mama hiyang mao nang magsakit tag kanang kuto-kuto
Hindi man mi kabalik dito. Unsa man namo pagpailis na nang ijahang tambaw sa sugar na mabalik mi dito kasabaan mi. Kaya wa mi musunod sa gisugo sa kanang naay doktor. Agaman na naman jud buhaton dani guys, magpa-check up mi sa laing doktor. Madyo laman lagi pod og musugot o dagdo na maglaing doktor. Mao lagi po nay amo ang kuan guys, si Jaman lagi ko na nakaibaw si Jang lawas mo nang amo na laman si Janggi agad, si Jara lamay amo ang agad mo nang magampo lamang fokus Ginoo nga mingon si Jang nga magpa-check up kaya rong maagapan ng ijang gipamati ba. Diyan saan man di man jud kay ginuoral lagi ko ni Mantigo inumar ko mo si Jadani kaning dahon sa karnaba. Oh, Ginoo ko. Hindi nga lagi sa tateha ko nung pasabten. Namon na dyan nang ipasabot dyan. Hindi man dyan si dyan. Ito naglaag. Tataod na po ito. Madyan huwag muli na turun kay mamaho na may kara ng katasag. Ikatasan ako. Umot na raba ka ang adobo. Ang adobo ni Gigin Verse. Guys. Umot na ka ang adobo. Sige yan, natug pa. Amo laman na siyang ipasagdan kay luoy mampud yung tingklasi na. Sa dyan na pa si Jagmata, huwag mong piklasi mo nang patughan sa laman karong makapahuway. Kaya huwag klasihan. Grabe, stress ka dyan na siya silang kuan. Eskwelahan. Mas mother. Madyo ni kay nanay init. Pila po to kadlaw kasi sunod-sunod og kanang kuan. Kuan. Tapos brown lang sigyo di survive malamas gihapon sila. Amo ra ni siya nga purgahon nangutana naman mi dito sa Pasifika. Na ako na ipang purgay nagmaabot na sila 3 months. 3 months na siguro ning mga iruan ni. Kay murag magduha ka buwan naman siguro to kapintong gikan mila ka Ate Ruby. Amara ng purgahon kay na bisan saon na mo pakaon gagmatoy malamas gihapon. Ara mo lamang gihapon ka gagmay. Dahil lagi naninga nga si mama ran lagi ko nang niwangan na. Niwang jud nga naman jud kuno ng mga diabetic. Kalit lang kuno kuan. Kaniwang ba o nas mama nga mura magnawad ag gana, di naman mo inom sa kanang di lagi mo inom og mga tambaw. Jagi jahang quaker, sige na po siya reklamo siyang quaker nga maglud ko na kuno siya na para bay duha ka putos dito. Baguming na malit janging na nga ninadya naman ni jagkanan pud mahurot kay masayang pud na kay ako di man po ko ganahan mo kaon og kanang ingana mo ko naanad nga magkankaon ko kanang mga ingana ba. Sige na naman taglili dani ato ang adobo kay excited na mo kaon. Hapit na ni. Sige lang maghapit na ni. Pero hapit na ni guys. Na kay ning bukad na magijang unod. Tagtauran. Timing po nga muli tos mama. Saan na ba yung oras pa? Magalas 8 na. Naghimo de ko guys. Nagangini mo guys. Kay sayang ba? Kay sige yan, tigpamalit. Wa naman ta ko naghimo guys. Kay sungutan ko ni Gian nga magsige mo ka ng ayos ba dya. Magsige siya singa-singa. Kay naman lagi na sinus. Agi sa manggihapon gihimo, magpagahi man gihapon si Ja. O kani mamanejahang imnan. Ja manginayang mo po ko kayo di makagwanta, mamalit jud sa silingan nandiya tag 3 ba ja pud kanang nay ice. Ja sayang pud kay naapoy kuan ba mangita og kanang ice mamalit. Mo nang gahimo kog sadyo. Pag uli na mo gani hagikan sa kuan
simbahan gatak ang kog dinangag dya nagpahumok pa man ko sa hang karne kay napurusin man sindan po ko og himo og kanang ice na nakahimo na ko guys kay si Junjun busy man po si Zagiza dito sa kuan labunon manay nagkabuntag mabisi jud madyo gani kay way klase kapahuway pud sa plansahonon og labas sa uniform bakbak na pud ani mga January ana na pud ta maka bilat-bilat mga inahan madyo gani ni nga hang anak kay isa ra ka buok pero bisag isa ra ka buok kinahanglan magyapon og pag-asikaso nato pag-atiman bisag ulit taon na kinahanglan gyapon tanidja kinahanglan gyapon ko nga mag-atiman nidja kay kuan man nga na manggajud na basta inahan hanton mangani siguro maminjo na nagyapon ko si jahang kuan kiliran bisag gyapon na siya nga asikasuhon kay isa ra badya mao nang hands-on jud ta mga inahan dani sa ato mga anak bahalag pila ka buok luto na guys mga nami karong tagtao si Junjun bitaw nagmahi siya kay madyo pa kuno sa dito pa kuno Miss Manila sa una sa samtangan narbaho mi madyo pa kuno nag anak namig ka ng sunod-sunod kay daghanan ta kuno mig anak ron nasigiyan na noon ko nung isa kay sa Manila manggod guys sa una mauwa ko nag-anak ko kanang sunod-sunod kay nanganak ko ni Gia naghang edad 21 anja pagka 22 sa gang edad kay tubuan naman ko kanang kuan gwitter dya mo to isa ka tuig po ko nag-inom og kananay maintenance sa gwitter kay maman to nga nag-ipon pa mi og kanang pang-operasyon kay ning nag-decide magajud tong doktor nga operahan lagi kuno kay jang makanseros mo to namin nakanahon na og kanang kuan burus-burus dya mo to nga nanguli na mi dari mo to naka-decide mi nga masig tagaan pa sa Ginoo mao to nga nagpa-check up ko mao to nga nagpalimpyo ko nagpa say tawag dana kanang naisud dani sa tungkuan nga kuan para mahinluan agatang matris mao to guys ang gimo kalimot ra ko kun sa inganda na pag smear di ay mao to jamo lagi to nga nabuntis ko jadi di siguro pud pagbuot sa Ginoo nga maamo to kay wa man pud gihatag. Muna si Junjun nagmahay. Madyo palagi ko no Manila pa og nagsunod-sunod mi og anak-anak. Kay bahala na lang ko no tulo baron o upat ang mga anak. Kay karon ni noon nga idaran na. Wala maglisod na guys kay idaran naman dya. Limit pud sa doktor gihatag na kay naoperahan man lagi ko. 3 years pa man sa magbuntis otro. Dya ko na ba dya ko. Mo 38 na ko karong January. O pagbuot sa Ginoo bisag pila pa imo ang edad diha basta di pa ka magminupos pwede pa man ka manganak kaya pa dya pa yung posible sa kanang Ginoo pagbuot sa Ginoo tanan malagi na uwahin ang pagmahay niingon dyan siyang mama nga nagmahay dyan kuno siya nga nawa kuno mi nag anak-anak sa dito mas Manila kay karon hinuon kuno mga tiguang namin darangan pinag-ingon nga luoy lagi kuno po nag-inisarang anak ra kay wa lagi kuno ka tambayayong ug punpuhon nga mga wa na mis kalibutan si Jara maginisara dangan lagi niingon diyan saon magjud guys nga mao siguro po niya mo ang kuan kapalaran man ang wato na laman guys subon sa ihatag sa Ginoo ug tagaan pa bayin ni ja og lain pang anak kay mamapay lang istorya nga basta nga ni kuno maoperahan ako no kanang tubo isa na lamang kuno itubo posible na kuno nga maburos pag utro pero ako salig ra man gyapon ko sa Ginoo ang Ginoo ra man gajud mo ang gisaligan ug unsay jang pagbuot mamang gajud na masunod basta di laman tapuan guys ug sige gampo kay Ginoo ra man gajud mo nasayod sa tanan mamaw na tawa pa mas mama
Una na ta? Naglapar sa siya. Diyan mamahaw na mi guys. Karon gadyang katasa. Si mama unja na laman to. Kaon sa mi karon gadyang katasa hanggang bitek nag wala na sang tijan. Mot ka jud hang adobo. Porya pungag. Kinamdom kong tatay. Nagan ekonomis daan sa maka Hi guys, mga buntag ni yung tanan. Kauli na migikan ka simba. Diyan mamahaw mi. Karon. Sige yan. Malit ramig kuan sa daan. Kami magluto. Di man tapulan di ganahan. Ay man ang tapulan ng ganahan. Hindi man ganahan. Ang minit. Ang tiyan magkukuan na kung walay. Mama ni maana talaga, ikaw ni maana minit. Mo na. Mo na dyan. Putan. Bula-bula. Pansit. Lumpia o bisan eh. Chorizo. Morning guys. Naaday mo diya guys. Morning. Morning. Mamahaw ta guys. Nagtanaw ba kang ito? Ano dyan? Nagtanaw ko si. Di lagi ka pirmi magkuan si. Na nga. Bawa ka na ako nga. Nara ko sa Shout out sa igso ni Mama nga nas Mindanao. May ba ganun ito? Yapon, agapi. Gabi eh. Daot di Dudong Mario, nasbutuan, dong may buntag, mamahaw ta. May Pasko ninyo diha. Nakata guys. May Pasko, Happy New Year. Kakupan makape. Naligo pa kaganihan sa jo. Ganit. Mao nang takaw. Ang good mo guna. Iningan kagapong mo sa jog lakaw. Sa'yo nga, ang sa ano abli. Plus G. Kung gano'n naman eh. Ano nga. Tumato ko na mga hapit ko sa lungkod. Oh, dagang pili na napagaya. Daghan din ng utan. Inom kong kape. Mula ko baya min, may makapalit mo. Ay, kablaka ka man mo na. Ay, so, may kapi ni gatas. Ano na. Ito ano. Naligo na di ka pa. Ha? Wala kaligo. Wala nang lawas din. Ano ako nila? Paninit yung dali lang. Bugnaw mo na yung kapit pa. Yan tayo mga kuwan dito, may mga gulay. Ang gintang gaman, alamang. Panilang tuwan. Ibong giubo-ubo. Niinubugbog na. So, saan mo na tanay ng bugnaw? Gapon. Ya. Hindi niya samot ang ubo. Ano may mapalas. Ano? Taong ulit ko. No. Ang bugnaw tambal na sa uhaw. Mutanawa. Sige kagutot. Ito simban. Sige kagutot. Nawanan ta na niinom magbugnaw. Hindi sipuna. Gisipuna inoon. Ulo na magububo ba siya, manglingi mga tao. Hindi makaantos. Hindi mo inom magbugnaw. Timbang ako, bayag, magubo. Ano sa inyo pan mo? Pan. Utan. Mahota.
Ito, pwede ngipon. Ito, ngipon ba? Mamahot ang sudaan utan. Wala yung tiguang na daga nagpamatiun. Sakit ang ngipon, gihubo, gisipon. Yan naman ang reaksyon sa lawas. Wala, tiguang na dyan ka. May tiguang si mama, may tiguang. Segunda na kang mama. Kasi may tiguang. Tagaman na sa sige panginawa niya. Tagaman na sa din ini ka tiguang na din ti man di ba? Ayan anak. Hindi rin, anong parehan ako ninyo. Anong parehan ka tiguang? Hindi ko ang parehan ni mo eh. Ito. Nawa yung ka. Ako bitaw nawa yung kay kung papa ni mo sa una nga pamilya sa tudan karon o Ang tanawa. mga anak ay mong uliyag, kaguol. Ako di ko ang parehan ni mo. Parehan ang tiguang, pero dito ang parehan magpaguol ka na. Ito. Yung anak, katagaan niya kaguol. Mag-uul man. Wala man ko nagpabadlong ninyo. Hindi ka nagulo eh. Pagka sa uban tigulang pabadlong. Yuta, pablit-ulit. Maraming pagmalok doon ng yuta. Oo. Wala, mahuman na nabayaran Parehan na. ang tiguang, pero hindi ko man parehan ni mo. Babandong sa mga anak. Gila ko na sa mamas kalipay gabi eh. Kaya, na, kuha na dyan problema, makabayad na siya sa buwis dito dyan juta. Ibig sabihin mo, ito dyan kalipay dito. May gusto mo mo sa perman perme. Sabi, Ano man, mamay dyan kalipay. kalipay niya, yung anak, Sunod ang na lang kaguol ka, niya kay kung dyan kalipay. hindi man siya mag-kuhan. Kung kalipay sa ginikanan, kalipay ko sa anak. Mo na naman ang tana, dyan na naman ang kamo. Opa. Ewa, alaot niya yung lawas niya laot. Katawa mga. Dapat malipay ka, kanas mo, ba't nagproblemang mama? Nilak ng mamas kalipay. Dapat malipay pud ka. Malipay tang tanan. Umipay na siya, yung anak na kaguol. Anang kaguli pang sa tabi siya ng goal kay Pasko ba dyan? Ang bamano, pang padapin siya ng mga kagol kay Pasko. Ako yun. Oo. Ako di ko mang nag-ingat mang mga Kaloy sa Ginoo, salamat. bagay na material. Kaloy sa Ginoo, makakaon ko, hinaagyatiman ko sa akong anak. Ang kagwanan na ako, ang kagulaan kong di ko atiman sa akong anak. Salamat yapon ko sa Ginoo, nakaabot ko kay tuig. Umabot pa ganun kag 100, gitagaan kong Duterte 100,000. Kaya tal? Umabot kag 100 ma, gitagaan kang Duterte 100,000. Ngayon ka, kaluran sa Ginoo, sampayan sa akong pinabot. Manay tayo pangamoyo pero mas Ginoo. Kaya tapos na tinabuhi. Kasapon pa ko sa kong ako, inigyabi. Kasapon pa ko sa kong ako, inigyabi. Napas diyan, magabugado pa na diyan. Oh, Ay, taloy uya. nakamak jud. Pagutan pirmi. Di pa niya akong tuhod didong. Kuwan pala ako. Kuwan sa pagdihawa. Wala man ko bati na. Kuwan. Kanira man akong kuto-kuto. Kuwan lang. Kanya na lang akong tuhod. Ang sakit na. Ay, kasakit, nilangi po ng init di ay. Kanang pagsiginin mo kawagutan, isa na po nas pagpatasok na buhi. Utan. Labing pataas sa kinabuhi ka ng palagi ng marites. Palagi pa mamarites dito. Subot ko. Subot ko dito. Nagpakiwag ko kahala. Yung gani, ato pero may marites. Muna yung pagpataas yung kinabuhi. Kasi magpamantay lang tao. Ito ko si Mana. Ha? Kaya ka, Hala, kung nilakaw ka? Nagaya. kanang ng marites. Muna yung pagpataas sa kinabuhi. Sa akong research, nag-research mo ko. Ang pagpataas sa kinabuhi ka ng marites. Nagrekin dahil mama. Kasi yung tabi sa yung mga isig katao, sigyaw yung baba mo naman exercise mo. Kaya pa ko pala ito sa karunong ang baklay. Amang baad ko ako. Ngayon na dito maglaan. Yung ganit mama, di na kaadyo. Makalakaw, ba't kagpanagbay? Mga simisyon kakasa na pa doon. Nga, lang. Dangom. May init nga mo. Madagom.
Mura naman itong baksidor tayo. Yung mabdo. Bagay ko nung tatay. Para mamuda ni mama, gapon pa, ginan po mama. Pero nakabuan day. Ay, kamahan. Tiyan, buhot Wala lang. ko balas. Buhot yan tiyan. Suntoy, magbuntis sa suntoy. Pabanggas doktor. Pwede naman good. Ang gitik sa doktor, pwede na kuno. Iwan pa sa kong igagaw. Uy, pag magdusa na linda yung binalay. Uy, pwede pa na. Unya kung ato na dapat tubog, problema lang hapon. Ang yung mga. Pwede pa good mong mugdo si Gigi. Kasi biningon dili good. Pero ang 50% na mabalik gyapon sa tubo ang tubo sa bata. Kay luoy ko nung kaayo, kay isara ko nung kabuk anak. Inoon, sa realidad, nag-inusara pero para na ako. Lisod, dagan tag-anak, di na ito mapaskwila. Ina lang, may pay-usara kong anak, basta mapaskwila lang. Ganong nagmahay man ka. Hindi, kumbaga, nagmahay lang ko ba na sa una pang mga dapat gisunod-sunod na itong mga unom kabuo. Grabe naman unong kabuk. Kadaganda ng unom. Pero papilion ko, Duha lang kabuk, tulog. papilion ko, Tulog. arin lang ko sa kaya na kong paskwilahon. Dagal lang kitang anak, kunya, pareha na ito makaluluoy. Sus, pagkapaita, ina lang. Kanarang kutob na sa kaya? Sakto ko dili. Kumbaga, ako na lang gi-advance ako noon na ba? Sa panahon karon, luoy kayo Akong anak may nanang palayas-layason ko, baka makadukdo ka sa martilyo. Palayas na mag-ija. Ay, ko, palayasan niya. Ganong palayason kasi mga anak, madlungon ka siguro. Sa gagmay pa mga giatad. Ganong palayason lagi kasi mga anak, madlungon ka siguro. Kapag anak ko dahil, bagi ko tukla dito sa piltahan kay palayas. Ipang-itsa ang sinina, pagkawit klaro, anak ka. Pasaway siguro to. Ug ako laging anak. Walay anak may nana sa ginikanan, basta di pasaway siguro ang ginikanan ay. Pero bisag unsa pa kapasaway ang ina, di po na angay buhaton. Hello. Pati ba yan, Yan ang mabuhat? pati na itong inantos, hindi ka pa pag-anak, kanto pagkagamay, kanto pagkadako-dako na kuha lang ta mag-edad ng size 5 di kan sa gamay pa 1, 2, 3 agay ginoo Agay, mapriso ka. Ano dos tres ko na. ano lang ka ako sus balo di pang balo lang Palayason ti ka malayas kaya ma. malayas Sabak ko kay ato ko dito sa kuan Asan magpulit ka? ng sa merkado dito sa Dapon Malayas. Luya ni mo ma. Makitaan dito ma mangilimos luya. dagan na ba kay kog kaila di ata Adi ka mamulubi ma kay dagam kakaila pwede magkampuyo sila ha. ang kay kog mga amigan mga maestra pa ni uban suki na ko sa ulo Luya kasi naman to Junjun tricycle driver nga gidjang mama na naman dari natuog naman dari sa dapin. ulo Kan kasi mong mga kabatsmith, grabe ay mga anak gipalayas man, pasagda naman diyang inahan dari gapin o kartun. Sa kay tsura sa Mako ka ni mo pa magpalayas, o inahan, baw lang. hindi na kaya. Pantuson, giantos kaya mo pagagmay, halos ganin mo din mo paakal damo. Mingkoy. Para managdo mo, kadag ko nakadag ka, magpalayas na lang maginahan. Grabe. Ayan namin palayason na kami ko. Malayas ra ba ilang istorya Andrea? Hindi pa nabahin mo palayasin Di na na ba may sumana. namduman ba kay Uy, di ni mo masiguro mga anak ko. Dagan na itabo na. Di mo nila Kanang mga manunan. anak nga mga mugburag pasensya. Kasi siyempre, mga tiguang na, magawas naman silang naipasaway, naigahig, yan na. Kanang mga anak na, Nagdaw ka? Tiguan na yun. Nawag yun. Tinawag yun. Kayo sa mo siya. May gani ko. Ang akong balo na pasensya, duha ka kuan, duha ka rolyo. na mga anak nga magburag pasensya ba? Mo nang uban palayasan na. yata sa Dalian niya na kaingon. Tinawag yun. Sa tiguang na. Diba? Pero grabe na pananganak mo palayas o kinahan. Bisan pag sa ka pasaway ng inahan, di ko na di kaya. ko parehas palayasan sa anak. uban na mga kuan luoy man pud imong anak mo na gud imong kuan Banigan na lang kag sako. Buhaton galing kag payag. walang wala agud ako tinda ko ba makaya ko pagkamang-kamang may tinda ko may na lang na piso Tinda ko na siya kamang-kamang, pero di mo siya mangumpra. Ha? Paano pag kunay way mangumpra, kasi mo tinda? Tawa. Ha? ikaw O, kung tanawa. Pagkaya pa kuno niya magkamang-kamang. Pero ikaw sa maninda, di siya mangumpra. ikaw ang pra may na lang palisod
Diyay ko may tigpangumpra, diyay ko ramang pitig utang. Tindahan Ano ni man Mahoy, way bayad-bayad. Ana man ko na ang Ang uban kinabuhi. balista na ako, ang uban di, wala, kalimot na lang ko. Ha? Balok, ito nakuha. Di man ni yun kay inig na kwarta bayran mo na. Nakahibaw kagasa ning padong ang ginansya ni Mama. Kanina. Naani niya. Naani Kaniya? mo kay Uy, ay ko pasangin liya. Kasi tikutang mga kapi. Kamong duha ni giyan ako ra man yung pasangin lang ha. Siyempre, ikaw may padre di pamilya, ikaw dyan mo Hindi na lang magbayad. sa akong anak ma. Tagaan na lang kita, 1.5 ma. Ikumpra, ipuno, kumpra ma. Ganay mong isa ka anak, may bayad. Lagi mong isa ka anak, may tighatag ni mo. Ana man siya. Ana man si ate. Sige lang dong kaya ako tibat ka. Si John tigutang, si ate tagbayad. Di ba? Huwag ka mag-alala. May tigbayad naman eh. Andiyan mo Pag reklamo may ka. tigbayad, may tigutang. Andiyan mo reklamo ka og tigkumpra. O ikaw ay tigkumpra, ikaw magpitigutang. Dito mo likramo ba kay tigutang na bata? Uy, nireklamo na ko, ikaw ra may kusog mo reklamo. Ako rin dyan siguro way reklamo sa kinabuhi. Ikaw puro ka reklamo. Uy, wag mo likramo eh. Wa maganin mo reklamo sa mama nga. Daghan na kaadyo kag utang. May tigbayad. Inalibo yung listagon. Ay, magsaba di kay maulawon to. Niya man siya, basta ko ng mama, utanganan ko no. Nagsalig kay mama, ang negosyo ba dyan, negosyo. Way Ha? mama, way Yay. sigsuon, ginegosyo. Pag utang yan. Pag bayran na. Kaya nagsalig kay mama. Salig, uno. Kanino ang sige ang tabang makakuan. Maluoy man. Walang, di ta magkuan. Tagaan ta mayo. Bili mayo gyapon. Maniguang mi po na mi is pension. Oh, may Magkukog lang na pension, diri be. ano? Be. Kaya mga baskog pa ko be. Maghimo na tadaan og kanang gamay na Isa kwarta lang ba. mo, kuanan mo kada buwan 3,000, kadudong 3,000, buhoy na mo. Ganun magkagbuo, din mo magamit. Tagi mo ang is pension. Pag luya na. Sayang lang maging mo ang mga hinaguan, din mo magamit. Ya sigihan ra ba ko sa beneficiary. Magambot as Ginoo nga tagaan tagtaas na kinabuhi aron magamit na tagata ang is pensyon. Di kami tigwa na magkukug nagbuo. Nagbuo. Kaya na nimo magpa kug kag buho. Ika? Depende na ko niyo magkulkul kag buo. Ni ano niya po sa Ginoo hanggang pagkapiskay. Murang gadyo na importante kapiskay sa lawas sa kanunay. Ito ang pangadyoon sa Ginoo permi. Kana naman akong guan na Salamat sa mga grasya ng dawat. Kanina yung problema akong kutok. Kanya kong tuhod. Bahin sa kong guan ko, wala mang kong tanong kanina na kung nakunipon, wala ko ito dibati. Mawara lagi na imong kwan sa imong kuto-kuto tara nang pangamoyos Ginoo. Ampo na pis Ginoo permi. Marites din. Pero may pangamulig ko na yung... Asa mo ko mang marites. Di ko kabaklay kayo sa lolo sa layo. Anong tatagkuhan? Ano eh? Kaltrit. Ako ano? Anong nadaan? Ano ba? Parang sinig vitamin C. Vitamin C ano? Andiyan na lagi vitamin C. Una na ng kaltrit. Sintrom ni? Pareham lagi kulor ni. Basig kaltrit ako may naman eh. Wala Ang akong ganda yung ginoo vitamin sa. Ay, Sintro. parang yung immune dong. Sintrom ako ha? Hanga ko anak ko may namo gapibon kay. Sintrom advance. Kaya na ni tanan. Nagpotensi na naman ko anak ko gapibon kay sa mo to katambok ko magapibon pa. Namuti ka buo. Sumot na ko kaburot. Ako na ikaw sardinas para mawala. Kaon nga sige kagutot. Mura kag kuan nagadyo kaon na nang makagilot gahay kag Batong, talong, liwatan. itlog, itlog, Ikaw din kaliwat be. Liwat sang nanay. Ikaw liwat itlog, kasi mo talong, kuan. Talong, Alam mo. itlog, batong, Ano na? batong, Ikaw. kakaon. O liwat kong nanay, ikaw liwat kang ma. Ano mo dito mo liwat sa tang inahan, nangag mo liwat tas laing inahan. Sabi, sabi na be. Ina na na. May makakasa ko liwat. Nga liwat ko ni Liwat na naligo. Magkawag sa kukadjot pinaligo pa pita sige yan.
Liwat sa nagligwat. Paway sa bukadyo. Asal man tong iring nga gamay patugtog na kay ganin gabi isus pati na kung lahasulan na. Ha? Ay tingali na takluban din magabi dong. Ikaw ra nagingon. Ganun Ayaw ibutang sa gawas ng iring kay looy na karon likramo na ka. Sige na. Muna kung sige ka matanday ka na nay. Ako usay ako ka tandayan ba? Musaksak pa mo na sila kay Kay Bibi Bibi pa. pa man. Ay tingali na kanang takluban magabi. Pero mudak ko na di na sila mamansin tanabas mingkoy. Hindi na mamansin. Labay-labay laman namo, di na mamansin. Oh, may na ko nang Say may na. may na takluban magabi eh. Ay naman sila. Wigdas ako. Ano ka na siya? Sige magapuwap. Sige magbirig-birig. Higda sa dito gusto niyong wigda. Ano sige, kuwan-kuwan diha. So di na palit-palit mo ang naurod. Salamat sa Ginoo, nabusog na pud mi, manami pamahaw. Thank you Lord. Thank you. Napay mo ang sudan na bilin, daghan pa mang sudan, kauban na ni paniudtog. Dapat dinuguan og pansit o kanang utan ni mama. Himula ko man sige yan og si Junjun karon. Nanami sudan sa paniudtog. Hi guys, sumanamig pamahaw, sa padong na sila manglakaw. Mamalit sige yan og cellphone. Manang cellphone nagijahang kuan palitin. Diya salamat di ay sa ning hatag og pamasko. Kung kapo dyan si Papa og drive magilis-ilis mo. Swap rabi. Bilang diyan. Nakaw na mo sus ginoo ka ron duga maka gikan nga magalis 10 na. Priso lagi nagiring. Bri ni Bi. Hoy na naman di ay ang mga muklo. Nagiring lagi na priso lagi diri wani pa sila. Dana man kugikan dyan higda ko dari oy. Kasi pa sa lobong pakwan. Kung may kapalit, kay wala stock. Mailit ako Bi, nilantan ko Bi. Nilantan ka? Ano ka na siya? May kapalit mo kay waste stock. Wa mo kapalit? Oh no. Daming Sana. pagkaan mama. Sigan suga. Ano tuloy ate. Ay, naghanag pa sa lubong. Kapalit kay waste stock. Puro malagi ni sitsaron. Ang daghanan laging sitsaron isa kasilupin. Alam mo Bi mama. Nasukli siya mo. Uy, napay ampaw. Good kayo. Namut-but rin sa kapalit. Diyan mo hilak di ay. Namutbot di ay. Abuke mong nung dito sud mi dito sa outlet sa Samsung ang pop ilong ni Papa itong kayo niya ati. At least Samsung ang gipalit. Samsung di ay. Kada. Sa may mong gibati nga na nakibong cellphone. Be, Salamat. ang imong kissing be, wala inana be. Pare sa una tong ipalit na to ba? Wala lang kumupalit. Dili inana ba kanang plain. Katong ni murag bakal na iyanos ka mo. Mag-order na lang kuno sa Shopee. May kwan naman. Nay ampaw og sitsaron. Ay sabi kaya yung cellphone na Samsung ganun libreng charger. Naman jud. Naman gadyo ni charger Kaya libre. Wala mo diha adapter ra. Ako ng cord ra. Wala gara banig dos may palit ko. Oh, mo gani. Swerte lagi ya kana. Sabi Promo manggod. sa karkardon. Sa pagkaon mo. Asa ni sit up? Kaon may nguyong rong ikaw. Nandito ka lulo. Mao na mi gigabtan. Ansa na Samsung. Ansa model na ng cellphone lagi? Bago pa man ko nakadawat sa update sa AO5. Be barato na lang nang nanaron biyo. Tag 22 na lang.
Ano siya mong may istorya sa naghatag ni mo cellphone? Thank you. Naku magamit yung taon. Naku mamula mong cellphone. Ampaw? Chicharon? Ampaw, di makadotog si mama ampaw. Di, ya, humok to ya, kay way unod to. Na chicharon? Oh, naman eh, unod. Ning kuha na kag chicharon ma? Kanta ni chicharon guys. Samsung Pero gani pero duha ra ang ilang available nga color naman ang tanikuan space nga pink din. Wala. Black ra og silver na. Kanta chicharon guys. Silver na. Lami hanghang. Moment ko casing nga transparent para hindi. Gani, mubita mo na mag-order na lang ni. Burasa ka mama ni mapili. Ah, pila na ko si mama. Pili bayad ma. Ano ang sukli? Okay pa man tiya pe. Si Bunga nga nagkulog, si Bunga. Bunga.